Kay kamu ka na ko ingon sa mga karniro nga nahisalaag. Apan may balik ng kanto sa magbalantay ug tagdumala sa inyong mga kalaga. Mabasa sa unang Pedro, uluhan 2:25. Karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Nara si Victor. Pilay kuyo ni Victor. Daghan? Usaray ko yun ni Victor, Win. Ha? Si Chris ra. Ha? Di ko no. Hay ba ng Chris, Franny? Itudlo na ko. Kanang nagkaw og itom. Inuway. Kon New York ang Sipras atubangan. Naasaloyo ni Victor? Yes. Igo-igo og barog, ha? Chris Basuriro. Balinog lang sa kinan, Ronnie. Alis na sakay si Basuriro o kanang iyang amo. Okay, Win. Mubalhin ko sa kinan. Chris. Di ako simulayo, Sir Victor. Sunod ako. Oo, sir. Vic, musta ang biyahe? Okay na, Win. Di alam mo sa loyo, ha? Okay na. Win. Si Chris. Ang basurero. Oo. Mula man na gyud ko nimo, Chris. Dawatang akong kamot. Tawag lang ko og Sherwin. Pwede sab og Win. Win gyud ang kasagarang itawag nila nako. Dawatang akong kamot, Chris. Pasensya, basurero, ha? Tagdugay kumubuhi sa kong kamot kumulaman kong tao nga interesado kayo ko. Interesado ko nimo. Mao nga, pasagdi ko nga kupta na kong dugay kining imong kamot. Basurero. Basurero. Kumusta ang biyahe, Victor? Okay ra. Hindi ba, mingon ko ni mong okay ra ang biyahe, Win? Ang buot akong ipasabot, biyahe sa negosyo dito sa Cebu. Tingbulo niya nagtubag ng tanan sa conference karon, Win. Pwede? Kumusta, basurero? Amang ni, Victor? Kung ganahan siyang musulti, tubag mo na siya. Pero kung di siya ganahan mo tubag, di siya mong tubag, Win. Kung dili siya motubag or motingog, nag-ugom siya tubig. Pero kung dili siya magugom og tubig, motubag siya. Ano ba ang bote mong ipasabot, Victor? Usa sa mga hiya sa bata sa mga ko amigo, Chris, ganyan pagka-joke kay Rosario. Pero, naigod pagsalig sa joke aling Sherwin. Kung gusto kang nagkomensya lang siya, pero nagdag sungo. Ang joke niya. Larga na taloy.
Di gyud mausik ang akong interes. Dili mausik. Nganong interesado ko nimo, Chris. Kay nagugom ka tingalig tubig. Samang ka. Ligyod ka mo tingo. Kanahan kong samot sa imong batasan da. Itutok ko nimo. Itutok ka sab nako. Wa ka sakiti sa imong kamot nga akong gikumot. Urag. Wa lang nimo ha. Bikuno. Ikuno. Kuskana na di mo, basurero oy. Mura magupo kang akong kamot. Asa man tawin? Igutom na ko. Ganahan baya ko nga anhin na lang ko sa gipuy-an nimong kondo, Dailin. Anhin na lang ko nimo, Daibi. Naanad na sila sa mga magpapa ni mo ng telya. Giwa man talang kanining adlawa. Dili ka siya makontak. Ganihar amang kang nahasol. Kita man ang imong gitawag. Ay, bisag mo text lang unta siya na ako. Aron, may baw ko sa ilang lakaw. Kinsa man? Si Chris? Gibati kong kabalakan nang. Ay, nakasabot baya ko? Yun na kay katungod ni Chris, Dailin? Unsa na kayang gibuhat karon? Ay, gibati kag kabalaka ni Chris, pero ni Sir Victor wa ka mabalaka. Unsay ipasabot, Day? Ay, attended gihapon. Ay, sultihi ko ba? Unsa man? Unsa man? Parehas mi gibati. Mahal na ko siya, ug mahal sab ko niya. Nang, ikaw rin nihibaw ini ha. Ayaw sulti sila sa mama ug papa. Hala, oy. Lami ang isinggit kalipay, oy, Inday. Sa katapusan. Yuhu! Ay, lipayan akong nahibaw, ana, oy. Usboy na ako nang ikaw ra ang nahibaw ani ha. Ay, kanus alang, ha? Ayaw na lang pangutana kung kanus alang. Basta isaan na ako nga dili ka manulti og lain. Labi na nilang papag mama. Uy, dili gid siya na ko makontak. Kung dili siya makontak, ang imong papa mo ikontak. Ay, oo, sorry, ay doon. Thank you lang, Telia. Ay, patay pa. Ay, salamat. Nalipay kay ko sa imong gibalita. Ay, lipay. Kaayo ko, Dailin. Ayaw mo naglangas na. Nakontak na ako si Papa Victor. Mga tukaon. Mo sa kata sa 5th floor. Ato ang business meeting, Victor. Kung mahuman ka o kaon, pwede muna ka na ako sa 5th floor. Gani harapan mi. Kanit lang. Kanit lang ha, kanit lang. Evelyn? Oh. Yes, di arami. Ako kauban? Si Chris, ako kauban. Pagano ba nanawag ka man? Sige, ikaw na bahala sa klinika. Preparaha ang inaugurasyon ini. Yes. Inipaula na mo ni Chris. Sige, hindi ko magdugay dire. Sige lang, okay, bye. Ano sa tuwin? Kung muna ka sa 5th floor, una na lang. Okay. Ingon sila, matahom kaayo ang imong anak. Sinuod ka na. Siya to'y nanawag ni mo? Kaduha ka na mangutana bahis kong anak, Win. Sunod ni mong pangutana kung engaged na ba ang akong anak? Kung mingon ko nga, wak yun sa huna sa akong anak. Ang mga lalaki, sa ito pa, wala si boyfriend. O sa diha.
And ang sunod yung mga isulti, expected nga maingon ka rin ako nga pwede mag-iila-ila sa akong anak. Ha? Terror ka ng daan sa livelihood, Win. Terror kapag yun sa mga babae. Ay nag-iapil-apil akong anak sa mga babae nga imong gipantangkal, ha? Kumana ka? Yes, wala akong kaon. Lakaw na. Una dito. Musunod lang ko. Okay. Una ko. Sige. Sure. Tawag si Fanny. Oh, well. Mariasi! Oh, dali mo. Oh, Win, jalas Fanny, Win. Win. Naibaw ka ba? Naglamanuhay mi si Chris kaniya sa sakyanan paigon din Way makapildi nimo sa gripping, Win. Bisan kinsa. Way makapildi nimo. Gipildi ko sa basurero. Mao ba? Murag bato og kamot ang basurero. Ayaw kalain, Franny. Naibaw kong permi kang nagkagot sa basurero. Pero misamot ko ka-interesado sa basurero. Dili ka interesado ko niya kagiganahan ko o bisan unsa pa diha. Nainsulto kaayo ko. Kay gilupig ko sa iyang kusog. Hasol ka man ang taong humupas tubig maboras tutunlan. O saman, gusto ka? Di na makabalik ang buhi si Chris o si Victor sa Cebu. Ihawad ko sila karon dayon, Win. Bisa nun saon. Okay, kayo ka na ko, Franny. No. Wa ko'y ikasaway o bisan gamay. Wa ko'y kasulti di mo, Franny. Mubugno ka man ganig usa ka mga bangis kong mga buhaya. Tao pa ka. Isug ang una namo ang basurero. Ugi kasabutan sa laing pamilya sa livelihood. Isug ang una ang basurero sa pagpatay sa tao nga mudagan sa pagka-presidente. Human, ana. Kung unsay iyang desisyon, patyon ba niya? Oo. Mubalibat siya. Balikan na to ang gihimo mong plano. Concentrate ta sa imong plano nga likidahon ang pamilya Victor. Huwag ka karon. Bisan kinsa sa ibo mga tao, Fran. Gidid-an ako bisan paghikap sa basurero. Mag-CR on ako. Watas ako dito sa 5th floor, Franny. Ikarausa mo sa kaditoin? Ako ning gingharian, Franny. Nalimot ka? Buhol ni din Unsa man si Sherwin sa Visayas? Sige na. Wata ako dito sa 5th floor. Nagkano mo! Okay. Bisan kinsa na to, Nilson ug Tirso. Way manghilabot ni Chris. Wato na to sa 5th floor si Sherwin. Ayaw mo paghunong. Padayon og lakaw. May puntahan, kali. Oh, kanamdig na siya sa pultahan. Okay, dito mo, Nilson, Tirso. Distansya mo kamay. Okay. Dito nang daan ang imong mga mata sa pultahan sa elevator, Chris.
ako gyud ang imong gibantayan. Kay para nako, sobra ka pas batang gamay nga angay bantayan og alimahan pag-ayo, Franny. Abi mo, swerte ka kang tako. Bisan hika pa, dili ka pa hilabda ni Sherwin. Ihatag na ko di animo ang pagtagad sa usa ka batang gamay. Natural. Nahinumdum ka pa yun sa imong amahan. Galmon ug alimahan pag-ayo. Natural. Nahinumdum ka yun kung giunsa nako ang imong amahan. Patambukon ka nako maayo. Natural. Nahinumdum ka yun nga nagsiga ang imong mga mata nga nagtanaw kung giunsa nako pagluba ang imong amahan. Murag pila na lang siguro kaadlaw ang imong nabilin diri sa kalibutan. Natural. Nahinumdum ka yun. Nagibiyaan akong nagsiga ang mga mata ug nanganga ang baba sa imong amahan ay patay na. Ayaw gyud pagdaong nga kanunay ka lang budaog. Natural. Nahibaw ko nasukad sa kamay kapang bata. Ipangandoy na nimo ang imong kamatayon. Oo, naibaw ko nga naibaw ka nga nagdanga-danga ng imong kamatayon sa diyang naibaw ka nga buhi ko uban sa pangandoy nga ako gyud ang patay di mo. Lamig ang kidi mo. Patay ka! Parang po, Franny! Naibaw ko! Naibaw ko! Napayak ka! Napayak ka mong tulo! Na-slice lang tulo. Chris. Misamot gyud maayo nga interesado ko nimo, Crisanto. Sus. Tulo ka buok. Na-slide lang sa usa ka tao. Sunod ako, Chris. May nungdanon kaayo ka sa meeting. Victor, magtupat ang tulos basuriro. Atong tunga ng basuriro. Sige, diya ka, Chris. Ayo, niluma na to. Iluma na na to. Alang sa kasayuran sa tanan. Kini nga mong gipatung-an ni Victor mao si basuriro. Kitang tanan nagkaila niya. Espesyal si basuriro sa atong meeting karon. Busa. Sugdan talayon ang ikasabutan nga bidding kung pilay atong itampo-tampo silbing pahalipay gadto sa basurero sa pagpatay sa tao nga mudagan sa pagka-presidente. Osbon ko, siya may mapatay sa mong tao. Atong paminawon ang igsuon nato sa hinugpong ug lig-ong federasyon sa atong livelihood. Niya ang nagpakaon. Niya ang nagbuhi ining basurero. Niya ang pangu sa pamilya Victor. Sulti na, Victor. Salamat, Win. Tugutin ka po surte ko ninyo nga nganong dako akong pagsalig din, Chris.
Una, kadaghan na luwas sa aning tawhana kaugalingon tong pamilya nga sa dako kung pagtuo kadaghan ng iplanuhan og uyugon ug bungkagon sa mga pangulo sa mag-iila kong igsuon sa federasyon. Kining tanan, ako nasabtan nga mopaingon yun nga adto pagpatay sa pamilyang Victor. Ang kinabuhi sa akong asawa, ang kinabuhi sa akong anak, og nimbag-o pa lang, nakasabot ko nga ang akong kinabuhi mo'y labing importante nga kinahanglang mamatay. Og ang ubuhat ni maurasab, ang mag-iila kong igsuon sa federasyon sa pamilya sa livelihood. Apanasan taog na pugnan kini, pinag-iiling basurero nga wag yun ko masayop. Nga tibuok og natingob ang akong pagsalig nga mao'y tigpalalipot sa pamilya Victor. Gaos mo na ko. Way hunong ninyong giplanuhan nga mapapa sa federasyon sa livelihood. Pila naman kahigayon nga misuway ang giila ko mga igsuon sa federasyon arong paksyon ang pamilya Victor. Nagisanta aning Chris. Samtang niya pasya sa kong kilid, sultihan o gantong way hunong na naglaro pagpatay sa kong pamilya, nga bisan unsapay inyong buhaton. Samtang ania pa kadako kining basurero, karon og karup lang daan. Bisan iapil panako ang unya. Ha! Mapakyas mo. Umaw kayang hinungdan nga dako kong pagsalig ining Chris nga sayon na niya nga patay ang tao nga midagan pagka-presidente. Musulti ko, Victor. Kining akong isulti karon, dili mao'y tubag sa imong pagpamasangil nga rin namo. Pero hatagan gihapon kana nato niya og pagtagad. Unahon na to kini si Chris. Paminaw mo na ko. O paminaw mo'g maayo. Tungod kay dili basta-basta. Nasayo sab kita. Nga dili sayon ang maong tao nga ipapatay nato nining maong tao nga gingalag Chris. Angay sab kayo nga purong-purungan na tugante nga may atong ipurong-purong ining Chris. 500,000 ako itampo. Kamu dia. Tag 500,000 ming unom. 3 milyon ang imong madawat silbing pahalipay. Sa pagpatay mo anang dangan nga tao nga mudagan pagka-presidente. Dili mi manghilabutibo, Chris. Bahin sa mga pamaagi. Kung unsaon nimo pag-ihaw ang maong tao. Dili manghilabot kung unsay imo mga plano. Ug bahala ka na kung unsay imong pamaagi. Basta ang amo lang kung doon na may sobra pa sa 100% nga katumanan sa pagpatay sa maong tao, mauna ka na ang among paabuton gikan nimo. Paabutan ninyo. Ingnon tamong sayon ra kayong patyon sa basurero ang maong tao. Wa mi magkinanglan nimo, Victor. Ang bot na kung ipasabot, nga hilom lang diya. Gay dili ikaw mo ay mupatay sa tao nga budagan pagka-presidente nga magpakahiro nga mubungkag sa federasyon sa drogas nga ikaw manuna mo pasalig namo. Kining basurero maoy mo patay.
busa ang iyang pagsalig mo'y among gikinahanglan og dili ang imong pasalig, Victor. Basurero? Mo na kini ang akong gingon nimo, Chris. Gitampo-tampuhan kag dakong suhol. Busa ipasalig nila. Ipasalig nila. Chris? Usari akong gisilbihan. Usari akong gialagarang tao. O kini maori si Sir Victor. Ikasubon ako. Dili ko mudawat sa inyong gisuko. Imo gina ikong gipakauawan, ha, Chris? Wa ko'y nakita bisan gamay ng rason nga patyon ang maong tao. Imo kong gipakauawan! Ha? Imo kong gipakauawan! Wa ko'y nakita ang katarungan nga nung ipapatay ninyo ang maong tao. Sir Victor, di ilang ang maong tao nga may dagan pagka-presidente may buot nila patyon. Lakip ka. Gawas na din eh. Gawas ni Chris. Wa ko magkinahanglan nimo. Kung magpabilin ka din kilo-kilohon ka ini mga tawana. Kuyog na ko. Kung gusto ka pang mabuhi. Kuyog na ako. Ayaw na paglakaw, Victor. O paminaw na ko. Dili ka na mo ay pangu sa tanang pamilya. Ako na mo ay pangu sa federasyon. Buhi ang iyang kabot, Sir Wen. Dili ko daw, Chris. Muhatag ko og konsuelo sa sama ninyo nga mura nag-ilaga nining higayuda. Dagan og tago mo, basurero. Inigawas ninyo dinhi sa hotel. Sugdan mo namo og ayam. Diligid may tabo nga daganan ko kamo, Sir Wen. Labaw nang di ko mo tago kay wa ko mahadlok ninyo. Bisan kamay, wag ko magtuo ka. Traidor ka, Sherwin! Tumatago! Diin ka magpuhunan sa niyang nagsugod niya pag-apel sa livelihood. Kiri, kanako magrayog puhunan, Win! Pero karon, unsay imong gibuhat, Win! Tana, Sir Victor. Oh, pangandam na mo. Kay magsugod na ang atong gubat, Victor! Salbahe! Sabay matawag ka buutan sa livelihood, ha, Victor? Ikaw? Dali na! Kamu mo'y angay mga dam! Traidor mo! Chris! Di ako sa mong luyo. Sir, lakaw lang. Ugsakay na sa elevator. Victor! Traidor! Bisan usaon pa nato, di na matahi ang kaniadto na relasyon. O kauban na ginayin mo kini basurero. Wa na'y mabuhi niyo ni Sir Ray sa sunod itong pragkita! Friday! Ayaw mo pag-alis sa elevator. Chris, nagkaupos dayon ka. Wa yung ka makatubo. Okay. Agi mo. Dali. Dali, Sir Victor. Win. Sold mo dali. Pagdali. Owen. Ikaw, Chris! Ikaw, girl, nakiingon sa gubot! Katagi o na ko kikayon. Unya na nato na istoryahan. Sa pagkakaroon, kinagla mo patuo ka bisan unsay akong hangyo ni mo. Ibugong gipalibaran! Ibugong gipalibaran! Palihog! Ayaw una isagol ka ng imong kapungot ka rin ako. Ako una mo'y paminawan ng higayon na.
Ronnie, Dili sila mutabok balik sa Cebu nga sakay sa Pascrafwin. Likaya nila ang pagsakay sa sakinang dagat. Gikan din sa syudad. Mag-land trip una sila og magpahatod sa laing lungsod dinhi sa Bohol. Og didto musakay sila sakinan sa dagat. lihok dayon ka mo, Ronnie. Okay. Kagagag mga kauban. Gawas sa akong mga sundao. Doon na pa'y laing sundao sa ubang pamilya aron ayamon sila si Victor o ang basurero. Okay, tana mo. Bili sila kinabuhi. Kay ilaw ko silang duha sa akong mga buaya. Paminaw mo. Magbuwag-buwag ta. Susihon ang mga terminal. Sakon gyud ang mga bus aron pangitaon sila si Victor ug si Chris. Bisan mga vihayer, kinahanglang sakon. Okay, Leo. Dali mo, Nelson, Terso. Liboto na to ang syudad. Gialarma na nako ang mga kapulisan nga naa sa payroll sa livelihood ni Sherwin. Mutabang sila sa pagpangitan nila ni Victor o ni Chris. Sirang ko sa ang nanaog samboy. Hain man si Chris. Lain lagi ang kuyak sa doktora. Samboy. Hindi na padugay nga gipahimuta ang mga mahalong mga lingkuranan, doktora. Misamot katahong ang klinika nga naay mga bagong butang sa sud. Hi, Tansing. Doktora, Ako'y nagpahatod na to, Samboy. Kaning... Dok, lain lagi mo mga kuyog. Hain si Chris. May kuyog siya ni Papa Victor. Mao ba, Dok? Tabangin ko palihog niyo, Tansing. Samboy. Doktora. Ipahibutang na itong tarong ang ubang mga gamit, ha? Uy, ano, Tansing? Nakanyuktok naman sa gaw, eh. Hilaptaan nun kay Kuy Samboy. Tana ba? Ayun na ba si tawag? Kadaghan ako manawag ni mo. Wa ni mo to baga. Nga naman! Hay ka man! Ayaw na ba kontak mo? Nibiliglo nga mong kinabuhi din sa Bohol. Nga naman! O niya kita magsulti pa ko na ko niya. Kaya kung makapauli pa kung buhi kami si Chris sa Cebu. Nga naman, Victor! Ay, nausa man na mo diha, ha? Bye-bye. Victor! Victor! Animalay! Iyang gi-off! Unsa magkahay na itabo! Baybayon ka rin, Chris. Salamat sa mapakatod. Imo na suklian na. Sunod ako palihog, sir. O siya itong buhato din eh. Ha, Chris? Chris, nagkasabot na may. Mubalik ka na sa Cebu. Ako? Ako rin mubalik sa Cebu? Mao ba ka na imong ipasabot? Musakay ka ining pampot. Ihatod pa nila tabok sa Cebu. Sakay na, Sir Victor. No. Dili ba himo, Chris? Kitang duha mo mauli. Sige. Musakay na kita ining pampot sila. Ikaw ra ang mupauli. Apa na ikaw? Mamusa ka ba din ha? Lakip ka delikado, Sam. Gusto ko nga sigurado gyud ka nga makapauli sa ato. Lingaw-lingawon ko sila dinhi. Chris! Musunod na lang niya ako nimo. Larga na mo palihog, bay. Chris, sakti. Ato na ko. I-off ka nun na imong cellphone. Kinahanglan dili ka makontak.
Anak na ibalik og o na imong cellphone kung maabot ka na sa inyo ha. Apal ka naman. Maglikay lang ta nga di ka gibaybawan kung asa ka dapita. Tungod kay bisa dito sa Cebu, daghan gyapong gaway si Sherwin. Totoo na. Baybawan na ko kung tuwa ka na sa inyo. Oo, Chris. Iyato na siya ninyo bay. Palihog bay. Chris! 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 Unya, Bakit? natilok ninyo ang mga sakyanan? Oo, ginawa yun siya, wa? Gwen, hain mo. Nagbuwag-buwag mi. Tawagang imong gi-assign sa mga pantalan. Iapil pagsusi ang mga baybayon nga daghang mga pang-boat. May nadawat kong report. Gikan sa usa sa atong gisuplayan. May nakita silang tuha ka tao ka burag nag-negotiate og pang-boat. Di napita. Gilid sa pantalan. Tabi sa tuo kung mga tubang ta sa laod. Okay, karon tayo, Win. Sa sakyanan. Dali! Paminaw maayo, Tik. Paminawag kong maayo. Pagdali mo dito sa pantalan, dapit sa tuo. Dalian ninyo. Tuwa sila si Victor o si Chris. Pagdali mo. Mayo kay hayag-hayag pa. Maglisod kita kung mungit-ngit o niya. Oh, anong miyonong ta? Ay, nayaw to ka, usod. Damay mo ko kinagyanan ko. Pasensya na ba, ha? Oh, sige lang. Ah, to na. Oh, muna ako. Ha? Oh, di akong plitio. Ha? Salamat, bay. Libo ko. Padali ko gawas din niya. Naog lang sa paglabas sa auto. Sige. Magbuwag-buwag mo. Siya ninyo ang palibot. Ang primo kay mungit-ngit na. Rani. Kusa naman? Diya naman sa bay-bay-bayon. Nagbuwag-buwag ni. Diya ako sa gawas sa auto. Okay. Panoon sa media, Tek. Uy, nagsugod na nga itong gubat. Basurero. Ursay basurero! Huwag kumalok di mo, basurero. Patay ka. Tubag. Nasugod na ba ang gubat? Dili ka pa mamatay, Tik. Tubag ka una si Prani. Diray mo cellphone. Nanonig ka mo tubag? Tek! Tubag! Naunsa ka, Tek! Hello? Hello? Chris? Isugdan na gilay ninyo ang gubat, Prani. Dili mo makabalik sa Cebu, Chris. Pabantayag yung maayong imong mga tao, Prani. Base niya dalik na kay kung makaabot sa imo na himutangan. Tek, balita! Di pa yung mga sakop. Nagkadool na sila nako. Bidool sila sa ilang katapusan. Pambatian ni Prani. Tek! Nakabati ka ba ato, Prani? Nahurot ng imong ipadadiris may bayon. Hain ang uban, ha? Mangita ko. Hain ang nangita nako, Prani! Asa ka ta?
Ato na to si Sir Win. Palhas! Win, Unsa na nahitabo? paingon na medihan mo. Win, Unsa na lagi nahitabo? Kana mo ito baga? tulo ang patay sa baybayon. Anhata masulting mayos, bahay naman din si Bohol. Paspasin dagan! Dinila mo! Win! Sir Win! Win! Unsa nahitabo? Tuman! Nag-abot ni sa Utik o ang Basurino sa baybayon. Pero napatay si Utik o ang iyang mga kauban sa Basurino. Hay naman ang imong plano, Franny! Matod pa nimo, nakahimo ka nagplano. Apan, hain mo ni, ha? Hain ni! Ang nabuhat na kong plano mo ang paghurot sa pamilya ni Victor. Ang tinood, nakalitan ko ni mong sugo karon nga patyon sila si Victor o si Chris dinhi sa Bohol. Sa akong pagsabot, wa na rin si Victor. Honey, Wa na rin si Victor. Si Chris na lang ang nia sa Bohol. kinsay na daw? Ha? Numero kining Utik ang nanawag. Patay naman ka si Utik! Kinsa may gamit siyang cellphone, ha? Hello? Di anak ko sa pantalan, Franny. Oh, Ganahan mong wari. Maghuwat ko. Kinsa na? si Chris. Basurero. Anaon ka na ako, Chris. Huwag ako. Pagdali, Franny. Dalas pantalan, Win. Usa ba ba imong gihuwat? Huwag ko, Win. Pagdali, Franny, ha? Siguro, Franny! Siguro! Bird, hain mo. Doon mo sa pantalan? Okay, lahos mo sa pantalan. Tuwa dito si Chris. Lahos mo sa pantalan. Paabot na ko nito sa pantalan. Paingon ko dito. Okay. Ayaw mo panagana kung makita ninyo si Chris. Bisag na yung pulis. Ato ang pulis ni. Pagdali mo! Sa pantalan. Pas! Hello? Matod pa ni Franny. Nakunod din si Victor. Si Chris kuno ay blindin sa Bohol. Napatsa na kuno tulo ka tao, Ben. Ug ang basurero mo ay nakapatay, Ben. Pero dunay maayong balita. Dunay maayong balita. Si Chris naa sa pantalan. Tugtuan na sila si Franny sa pantalan. Paminaw, Ben. Paliho ka ang uban mo mga sundaw sa imong pamilya. Paadtua sila sa pantalan. Aron way kalutsan ang basurero. Ben. Paliho ka sila. Bye. Masakpan ka lang, basurero. Tinigil makontak si Papa Victor. Alas 8 sa gabi, hindi sa makontak si Chris. Oh, Emeline. Tinigil makontak si Papa Victor.
Nalimot kong sulti ni mo. Nga dili ko na siya magpasamok. Nagkasulti gilay mo si Papa? Nagkasulti. O dili siya magpasamok. Mupauli ba si Papa karon? Wa ko mahibaw. O sige na, kay matog na ko. Bye. Unsaon man ako aron makontak na ko si Chris. Doon latas bantalan. Panganda mo, Nelson, Terso. Oh, magbantay! Mga pulis lang ito, Fran. Nailaing patrol car. Padong ang mga pulis sa pantalan. Okay, padayon ta. Lahos sa pantalan. Anda bang inyong mga armas? Mga naog ta. Pagi-ami. Palihog, pagi-ami. Nilsson. Agita kamay. Oh, sila si Brad. Nanawag pa ko niya kanina ng mulahos ng spatalan. Sila'y nangamatay. Sa kuno katawang kontra na nila. Walilain. Si Chris po ulit nagpatay nila ni Bard. Saman, napay barko para sa Cebu? Naata. Bago pagmitanaw ang kapitan din eh. Ay paglatos kapitan, paingon sa itsa ang barko. Nelson, Daddy, natuon na ito ang barko. Okay, tara. Kalo lamang ay patay to na ay magagawas ka dyan sa auto ay di kayo na ang gason. Pwede na bisita! Oras na mga pasero ni Albarco Cap kanina lang pwede bisita. Ay salamat! Kaya kami talulan ka na yung Iyan, kita. Isang kalanagyaw! Isang kalay! Isang kalanagyaw! Ano? Ulayat ko pa doon sa barko. Basurero! Hoy! Bradley! Di balas ko. Iswerte ka. Iyan na noong sa barko. Ayaw! Lala ka pa sa iyo! Ayaw! Naghuwat-huwat ko ninyo ganina. Dugay kay mo. Mao nga sila nanonang imo mga kauban mo akong nahinaykan, Franny. Sige lang! Sa sunod na lang! Sige lang, good. Napay daghang adlaw. Sa sunod na lang, Franny. Amping Chris! Amping sad, Franny. Usod ako, ha? Barko, bay! Bitaw? Abi na ko, mabiyaan ko. Salamat kay ninyo, ha? Menunggu na din sa Mandawi. Ay, kaya sila. Dawatan ka na ito. Ambil mo gamot, sir. Selamat. Oh, sir. Subayo ako ng daydayan ng gianan sa kabalayan.
Di bali. Okay lang. Unom gud kabuok ang natigbak sa basurero. Kaysa, Rani. Nagkapamalandong ko. Wa ka magkuwang. Pero, daan pagod ko. Kung mainteresado na gani kong tao sa mga na-interes ko kang Chris, sambadi ginang tawhana. Tanawa ang lihok sa basurero. Dili masakpan ug dili matagan. Plano, Franny. Plano gyud. Okay. Humani mong hipo sa unom katao. Magsulti tang duha. Kinahanglan mo adto ka og Cebu ug ang target mao ang pamilya Victor. Papaso na sa kalibutan sa livelihood ang pamilya Victor. Rani. Salamat. Pantuon ni ko ni Cebu. Sakit unya kaayo para sa pamilya ni Victor ang atong Bauswin. Sakit yun kaayo. Pagkakaroon, kay nakasakay man ka ang basurero sa fast trap. Suwayan ako kontak ang Cebu ar masugat ang basurero. Sir Victor? Unsa na ka Desbol? Diyan ako Cebu, sir. Ha? Mo pa'y pagdunggo sa kong gisakyan. Kumusta ka man, sir? Yan ako spy. Kung man na magsulti, Chris. Oo, sir. Ayaw kalimot. Nagsugod na ang gubat. Ayaw giduna paggawas-gawas. Musayo ka ni mo, ugma. Oo, Chris. Bye. Bye, sir. Oh, may taxi. Taxi! Kumusta? Basurero? Ay, bawas si Sid. Di ana na to ang basurero. Asalang. Kinayan din liho ko yung asaha ba? Hala, gi-plus light tanta. Tao ba na inyong kinayugan? Pagkira ang igwasan sa akin. Tao sa baday na. Nanganaog mi kay nangimeser. Nalopok man isang kalit. Ubok mo tayo. Oo nga, among giyaw-yawngan kaya aron kat natog magos ka ubok. Giyaw-yawngan. Oh, yay. Sige. Ikaw. Ibabaon din ata. Hindi ko pulsa na. Wala. Okay lang guys. Salamat. Kanan ninyo. Sige. Nataw ka na. Nakakontak na ako, Paul. Uy, busy man, Paul. Sige, hilang yung kontak. Ay, sige. Sige. Kung inyo na ka rin makontak, ihatag rin ako sa cellphone. Ako yung makikistorya niya. Okay, Paul. Usapat! Wala pang cute! Doon na ta sa tundaan ni basurero o tawa! Wapa! Isi man kayo puloy. Masig doon na lang transaksyon kaya ikasulti ang iyang sipon. Mapahaw na yung gisugo na to! Ay, sige. Ano lang? Si Prani na lang. Sige. Si Prani na lang tawga. Kaya magkuntang na ni mo. Unya, ihata na ko cellphone, ha? Sige, Paul. Son. Frankie. Ipagawas unya tong armas.
nga bagong nangabot gikan sa Korea. Oo, Freddy. Sa man, gamitin na ito. Andama lang daan. Ipagawas na lang daan. Okay, Freddy. Win? Yes. Upaya mo pagkabot. Oh. Yamat, God. Tinuod yun eh. Time pa, Win. Kano sa ako ni? Okay, sige, Win. Musak ako diha. Okay. Sa kayo balita, Freddy. Mura nawag kalit ang kasama ko ang problema sa mong naong. Nindot ang balita, son. Sakto na to si Sir Win. Yes! Sige na. Ipagawas na yung basurero. Ipagawas na. Ipagawas. Bikono. Iwagi ko na yung naos cellphone. Iwagi. Kay sukad pa sa pir. Wag yun sa mulihok. Iwagi. Wag yun ni Topol. Tarong nga. Iwagi ang iyang naong. Ingor ba si Rwinda na kinahanglan nga buhi kini si Chris nga iyang maabtan nila sa Cebu? Huwag ka rin mahinakig po na rin nyo, Toy. Alam, sige dugog yung oo. Pinakot. Iwaki na ko ang mata. Kitanaw na to. Okay. Saka mang kalibutaw ni Chris, Toy. Awa, wala, Toy. Namatay na ka ni Chris, Toy. Nahinaikan ka ni Butoy. Nahinaikan mo. Napatay ka noon. Namatay ni Chris. Pastilan. Napatay ka. Nahinaikan ka ni Butoy. Nahinaikan ka ni mo. Hiro mo. Gipaminaw na ako ang ilong ko. Nagkidawa pa ni Chris. Akong gipaminaw yung ilong. Anya? Konsaman, Paul? Buhi, babandi ay. Sige. Isuod siya dito. Gapusan niyo yung mga kamot kung ibitay ang tumoy sa gapos. Kanang magkinto siya, ha? Ang duha niya katayin magkinto yun sa inyong pagkapos. Okay, Paul. Bebe. Paabot na tagtawag ni Pranay kung siya may sulod mahitabo ni Chris. Okay, magsiyano ka? Nagdago ko tiyan. Naglain ako tiyan. Lihong po niya, lihong po! Son, Nelson. Nerobin. Saman, nila mga arbas, friend. Ikaw magkanga-andamon. Saman. Good. Sa may balita, ha? Mularga din ta. Karon gyud ayon. Asa ba ta? Cebu. Sakyan na to ang usa ka speedboat ni Sherwin. Kini mga bag-o mga armas mo atong dadon. Usa may Francis, friend, ha? Nahugnas atong kauban sa Cebu, si Chris. Wow! Okay! Nanawag si Sherwin sa atong kauban dito sa Cebu. Ipatangan daan sa pier ni Sherwin ang basurero. Taxi ni Sherwin ang gigamit. Way dag-anan si Chris. Sayon na kay nasud sa pukot. Okay. Noon sa kaman, Emeline. Kasamok ba ningo? Sorry, ma. Sorry ko kaayo. Naalang ko ipangutana, ma. Ang samala! Dali nga, kay katugon pa kahit ko! Ang sa balita nila ni Papa. Yan ang imong amahan. Kanina lang naabot, oy, ni pahuway. Dili magpasamok. O maggani ko istoryahay ba yung silang lakaw sa Bohol? O, sige na. Samok. Niya na din sila si Papa Victor. Si Chris ka ha. Niya na ba ka siya?
Mayon tag magkontak na nako siya. Gikul ba na kong maayo? Di yun gyapon siya magkontak. Nanan tanan. Ano, Fran? Paandara kining speedball. Adto sa kay si Sirwin sa iyang yate. Magkabuang na si Victor. Wa na mahimo ang isaligan niyang Chris. Pero wala ito hikot ang ikaw mo. Hugtol ito maayo. Batay! Buwag ka rin, dali! Mamatay ko, Adi! Dali mo! Pusla! Ala, kabuhi siya! Ang atong armas!